kabakawan, daghan kaayo. Mangita ta diri kasag ba sinay mga kasag hunas man guys. Hunas guys. Dira guys ay. Muning bakaw. Nadiri ang mga isda. Dako kayo. Nakita ba ka ta diri og kuan ron isda? Agay. Na sila dito ay akong bana ay. Padung daw ni taob. Ato ta dito kay mangbuhatay kuno ni gyati iya amigo. Akit unta mo siyang gibuhat. Human ang ipaniud to. So gidami diri sa iyahang amigo. Kauban sa trabaho sa akong bana. Mamuhatay siya gyati guys. 3 months na daw ni niya gibuhat. So dalhon tamo ha. Wait sa guys ha. Akong giagian guys ay kilid mga bakhaw. Sa other side bakhaw kana dagat na na diha anha. Kung mahuman na ang yati anha nila ipaagi diha. Dira guys. Ako rang usa diri. Sila na dito ay nagkuha og bus para daw sa ilang aquarium. Dira guys. Palusuton padung dagat naman na diha.